mga kapisngi! Kani nga video is memorable. Jud kay ni sa ko ay Manila Airport experience na ako pabalik og Davao City. So among flight ani is 9 PM pa guys. So kani nga adlaw is March 3, 2025 ni siya. So nga mo lang gibuhat tibok adlaw diri is natulog lang jud mi kay gipangkapoy mi ba murag kanang gipaningil lang gud mi sa among lawas kakapoy kay katong napa mi diri. Wa jud mi tulog kay gamay lang kay tulog yung human kumbati na puglaag. So mao to no gitabangan na mo akong friend nga magpackage, magbalot sa iyang mga padala sa Davao kay nag-extra baggage man mi kay ipadala niya sa iyang family diri sa Davao. So mao na among dala guys, awa siya mura siya gikag anang abroad no. O diba? Ngisi-ngisi pa na pero niya pag-abot ani na stress na mi guys. Kay pag-abot na mo dito, nag-standby lang mi sa taas no sa dihang diri man sa ubos ang gate sa katong sakyan na mo 9 PM naman ni siya. So nababa na mi, giharang man mi ani sa mga checker ba kay kanang daghan do kay migdala nya nating alam nga giharang mi nila pos naapoy mga uban nga nag-agi nga mas daghang pagdala sa amo. So mo to na curious ko anak ko nga hala ano giharang man mi ninyo nga kanang sa kadugay-dugay na ko biyahe nga kanya kung dala wala jud kun harang nga mo to sila nga ma'am lahi naman po dun. So mo to guys giinan big 5K daw ang bayad each niya wa jud ko ni bayad ana jud ko nga ma'am dili jud ko mo bayad kaya kung sinsilyo na lang jud ang kwarta maski pag i-check nimo ang ako ang pitaka nya mo to di jud sila 25 na lang daw nako ma'am dili jud wala jud mi kabayad nagpasundo na lang gani mi sa Davao ma'am kay wala jud ko kwarta mo to guys nga gahi man kayo ang bayad Juldeta man kayo mo to kami ang nadaog wala jud mi nakabayad guys ana siya sige tarungan na ninyong gamit aron dili labad sa kumata. O diba grabe kay si auntie gipa-stress pa mi niya nga tingala mi nganong giharang mi nga na may nakaagi nga mas daghan pa kayo dala sa amoa murag gitripan lami ba grabe stress kayo. So mao to nakipicture pa jud sila kay siya nakunsa tibok Manila nag-check up ang mga kiguan no yati kayo gipa-stress pa mila bago mi gipagi. So mao to nga butan sila pero gipa-stress ni nila liman kag pabayran og 5K unya tama lang amo ang dala hay pag sure kada ko anang 5K more pud mi nag round trip og Manila to Davao ani. So mao to nya pagsakay na pud og airplane nakatapad na pud jud mi kanang suldita kayo nga babae ambot na lang oy gingnan pa naman mi nga anang na may mga seat no nakalingkod naman kung asa mi maglingkod nya human na mari afam day ang afam kay kanang ang iya dong lingkuranan kay katudo sa akong katapad nya kaning maldita na mga kauban sa lingkuranan niingon siya tindog day hawa diri dito ka sa pikas. O diba kalami na lang sagpaon na ako wait lang i-check sa namuhay sa diyang siya diyang mali ay kalami na lang jud kay ang katuding afam kay sa pikas dito siya nga road ay kalami na lang jud sagpaon na to nya ginan pa jud to niyang cabin crew nga siya nga pwede kong walhin dito kay wala may naglingkod sa likod sa lingkuranan ha ng cabin crew drara ka ma'am kay kanang wala pa naglarga di ba maldita kay pati ang cabin crew iyang gika malditahan na mi lagi ni auntie nya human sa dihang paglupad na kay si auntie kay peting hago ko di ba ang pagbalik na mong Manila ay Davao ani kay grabe ka stress jud ay gikan sa kanang sa airport paabalik ay pasakay eroplano pero thanks God gihapon kay naabot mi sa Davao nga safe and sound. So more to guys, shout out kay auntie nga tapad na mo sa eroplano katong mga checker sa airport. Thank you.